Dagan ka, bunal. Ikaw uli bunalan. Di, kamu dagan. Pas forward ka stretching, liit na. Puro pa. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tatong tanan. Karon ang ika-32 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Again, sa mga wala pa nakasugod og dagan, giingganyo to mo nga pagsugod na mong dagan ga. Kay nindot di siya sa lawas, promise. Wa jud nay bakak. Kung dili ninyo kaya nga mudagan jud, ari mo pagsugod sa walking no. Nya, kada adlaw ninyo, ug madaan ninyo kada adlaw nya. Pag-set lang mo og day off, para sa ako akong day off kay Domingo. So gahapon mata mo dagan, karon Lunes naman. So primerong adlaw sa semana dagan ta. Karon medyo late na nakamata kay gabi duwa tag basketball no. Unya medyo kapoy atong lawas pero di na siya rason para di ta mo dagan no. Dagan na ta. Let's go. Parehan akong amigo. Oh, kapila na ni mga daron daw? Ha? Padagan. Ako ah? Oh. Amo sa ipon. Ikawalo na adlaw ni Junil sa dagan. So, maintang mo padayon siya. Sa iya nasugdan. So kaya ako, padayon na ko. Nindot. Iganahan. Iganahan mo ni. Mo ni balik ni. Iganahan ni. Oh, tanawa lang video ko. Namin nasugatan nga kanang sikat nga runner sa Cebu. Si Su. Su dagan Su. Ang amigo si Jid Durano. Ayo. Su. Luya ka Su. Ihara ko Su. Sika madurtudor kay Majo. Katoto na palit nga sapatos mo nga. Atong girod dis karon. Medyo okay ang performance. Muntag de. Nindot sa gamiton kay gaan. Akakuha lang ang insole. Okay. Naku install ito pero di sila compatible. So ano say? Lapas mong kuminting. Pero pahit sa sana. Dagan niya punta. Ha, padayon daga. Punong sa tadri sa skina mga ga. At sa itong mga companionship. Boy chicks, kapig dagan. Ano sa advice mo sa mga nagsugod pagdagan? Tawag lang mo. Ipay kayo ni ha kay. Sayo mo ko. Sayo mo ko sa inyo ha. Tatakas lang yan, bagpuwa-puwa pa. Ah, luta no? Hindi nyo eh. Bugno kayo, ganun. Buwa mo tayo eh. Ano naging nga kon? May tao pero may tae. Dito bang tae? Dari bang sudan? Nana, pag ina. Dari bang sudan Rio? Yay! Munggus ba munggus? Ha? Nangala. Dos ra man kung da. Di na magpalit og sabaw, 5 sabaw. Dos ang kira niya, ang piso kaya ang piso. Ano? Pag ito ko. Solo na pod. Ogi ka po ka. Diha o pwede ka diha. Okay. Okay. Daghang rules dira. Hindi dire. Hindi ko dire. Ana. Permanent na. Na pre, Galbog ta. Ug may babon og mata. Tayo mo mata. Oo. Kumbati ka. Doon na lang. Kuha na pod. Ining. Pinis na ka. Sa mga wala pa nakasugod og dagan mga gano. Dagan na mo. Kaya sa ako nang gikaingon ang benepisyo sa dagan o sa exercise para na sa inyo ha no. Maabot ang panahon matigulang mo. You will thank your younger self nga anong nagdagan-dagan mo. So mentras karon bata pa mo, dagan na mo. Hanto sa sunod higayon mga ga, hanto sa sunod nga dagan, padayon mo sa pagsuporta, nganoy TV, anoy out. See you.